atong personal nga giya. Hulyo 12. Ug ang imong igdulungog makadungog sa usa ka pulong sa imong likod nga magaingon, kini mao ang dalan, lumakaw kamo diha ni ana sa inyong pagliko sa kamot nga tuo ug sa inyong pagliko sa wala. Isaias kapitulo 30 bersikulo 21. Wala ko'y laing pangandoy kaysa makita ang atong mga kabatan-unan nga napuno ni anang espiritu sa putli nga relihiyon, nga maoy modala kanila sa pagpas-an sa cross ug pagsunod kang Hesus. Lakaw, batan-ong mga disipulo ni Kristo, gikontrolar sa baruganan, nagsulob sa mga kupo sa kaputli ug pagkamatarong. Ang imong manuluwas mugiya kanimo ngadto sa posisyon nga labing haom sa imong mga talento, ug diin ikaw mahimong labing mapuslanon. Kung aduna man kaninyo'y nakulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagahatag sa tanang mga tawo sa madagayaon gayud, ug sa walay pagpamuyboy, ug kini igahatag kaniya. Santiago kapitulo 1 bersikulo 5. Ang maong saad mas bililhon pa kaysa bulawan o plata. Kung uban sa usa ka mapainabsanon nga kasing-kasing, ikaw mangita sa Dios nung giya sa matag kasamok ug kalibog. Ang iyang pulong gisaad nga ang usa ka maluluy-on nga tubag ihatag kanimo, ug ang iyang pulong dili gayud mapakyas. Samtang nagkaduol na kita sa katapusan sa panahon, ang kabakakan masagol pag-ayo sa kamatuoran, nga kadto lamang adunay giya sa balaang espiritu ang makahimo sa pag-ila sa kamatuoran gikan sa sayop. Kinahanglan natong himuon ang tanang panikamot sa pagtuman sa dalan sa Ginoo. Kinahanglan nga dili kita motalikod sa iyang paggiya aron ibutang ang atong pagsalig sa tawo. Ang mga anghel sa Ginoo gitudlo sa pagbantay pag-ayo ni adtong nagbutang sa ilang pagtuo sa Ginoo. Ug kini nga mga anghel mao ang atong espesyal nga tabang sa matag panahon sa panginahanglan. Matag adlaw kinahanglan kitang moduol sa Ginoo uban ang bug-os nga kasiguruhan sa pagtuo ug modangop kaniya alang sa kaalam. Kadtong nagiyahan sa pulong sa Ginoo makaila sa kasiguruhan tali sa bakak ug kamatuoran, tali sa sala ug sa pagkamatarong. Emmanuel, ang Dios uban kanato, kini mao ang tanan kanato. Daw unsa kalapad nga pundasyon ang ginapahamutang niini para sa atong pagtuo. Daw unsa nga paglaom, dako nga walay pagkamatay ang ginabutang niini sa atubangan sa matuohon nga kalag. Ang Dios ania kanato diha kang Kristo Jesus, aron sa pag-uban kanato sa mataglakang sa panaw ngadto sa langit. Ang balaang espiritu uban kanato isip maghuhupay, usa ka giya sa atong mga kalibog, aron sa paghupay sa atong mga kasubo ug pagpanalipod kanato sa pagsulay. Iya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, nga naglakaw sa dalan nga gitiman-an sa Dios, dili mapandol ug mapukan. Ang kahayag sa nagagiya nga espiritu sa Dios naghatag kaniya og tin-aw nga pagsabot sa iyang katungdanan, ug nagatultol kaniya sa tulid hangtod sa katapusan sa iyang buhat.